So uluhan kini ang gugma sa Dios. Pwede ba ninyo nang ingon dungan ka na ko? Ready, go. Ang gugma sa Dios. So, ang gugma sa Dios ang atong pag-aistoryahan mga igsoon, no? So, dunay usa ka tao nga nag-adto sa usa ka kalabasaan kay nang harvest man og kalabasa. Okay, paminaw mo ha. So dito sa niadto, nagpatungod sa dito sa tag-iya sa kalabasaan. Ningon dito sa tag-iya, "Sir, pwede ba nga makapangayo ko og kalabasa?" Ang tag-iya sa kalabasaan dili sa musugot, dili sa manghatag. Muna niingon sa atong nangayo nga, "Asa na ikaw nito mga panahon nga ako nagpatanom og kalabasa?" Yan ang tag-iya. Ito ba gayon ang nangayo? "Sir, napriso manggod ko." "Uy! Ngano napriso man ka?" "Nakapatay manggod ko og bulaos." Anak dahil natagya Hindi sa manghatag. "Dong, dito bitaw David, dong. Dagko ang kalabasa dito. Daghanag kuhaan na ang sako." Taga magsako. Taga So, magsako. kaya sa naghatag, sa niyang naingon ang nangayo nga, napriso manggod ko kay nakapatay ko og bulaos. Angol. Una, ang story, nag-remind ka nato about sa paghatag. Kasagara ang tao, when it comes na istoryahan ang paghatag, mag-lisod yun kayo para sa tao na himuon na. No? Kaya siyempre, imong gihaguan. Di ba? Imong gipaningkamutan. Naningkamot ka og maayo, aron matanong ko nga mga kalabasa o niya at the end, ikura pa ngayon. Di ba? Kasagara sa ato ng mga tao, when it comes sa pagpangayo, sa paghatag, murag lisod kayo para sa ato. Aban, ang Ginoong Diyos mga igsuon. No? Taliwana sa ato mga, grabe ka mga makasasala. Grabe nga kapakyasan mga igsuon. Ang Ginoong Diyos, wala siya magduha-duha sa paghatag sa iyang anak para kanato. Amen, mga igsuon? Mauna ang gugma sa Diyos kanato, mga igsuon. Kaya nag-ingon, ako naming ihatag ang akong pantalon kay murag isip naman gamay. Napoy nag-ingon nga silingan, ako naming ihatag ang akong sudan nga humbak kay murag amago naman. Ay na lang ni mapuslan sa matagan. Ganun ka naman yung kakapanos na nasudan. Ganun ka naman yung karsunis nga kakagisi na. Ganun ka naman yung ang imong ihatag. What if ka ito na yung bagto na luto nga sinugpa nga ba mo sa to? Kana. Ano ka ito na lang dahil ang ihatag? Ano ka itong brand new na lang unta nga Levi's nga karsunis ang ihatag? Ano ka naman yung naayusin? Amen? Ang Ginoong Diyos nga mismo yung anak. Wala siya magduha-duha. Wala niya gihatag sa ato ang kanang simple lang. Wala. Dili, ang pinaka-the best ang iyang gihatag para sa ato. Unang nag-remind ni sa ato mahitungod sa gugma sa atong Diyos. Ang ingon sa pulong sa Ginoo diha na mag-istorya mga igsoon sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8. Ug hinaot kinato pag-istoryahan karon, mag-push ni kanato, mutuklod kani kanato angon sa pagpadayon sa paghigugma diha sa atong igsoon diha kang Kristo. Whether we like it or not, ganahan mo ka o sa dili. Sa ngalan nga nag-ingon kasi mo kaugalingon nga Kristohanon ka, wala kay choice kundi higugmaon nimo ang imong igsuon diha kang Kristo. Bisan pag unsa na iyang kinaiya. Amen? Kung makita ba kay ang design sa Ginoo bitaw kay nagkalain-lain tag mga kinaiya sa simbahan, nagkalain-lain tag mga attitude, amen? Mga karakter apan kung ba kayo gi-orchestrate og maayo sa Ginoo aron mahiusa ta diha sa simbahan, amen? Kabalugon natin mga nagkalain-lain nga aktibidad karon. Apan gihatagan kayo nato ning panahon nga mahiusa kita. Sama sa pagluto, kinsa may ganahan magluto diri. Lami kayo tong suka ganina. Nakalikay ko sa una nga sili, sa ikaduha wala na gyud. No, pero lami ang suka. Imagine na, ang asin, ang bitsin, ang luya, ang ahos, ang sibuyas, ang asin unsa man na parat, di ba? Ang bitsin unsa man ang lasa? Ikalima man ang lasa ang bitsin. Di ba ka makaingon nga pait, tamis, tabang na siya? Kaya mao man ang gitawag nga ikalima nga lasa sa atong nga dila. No? Unsa pa? Ang asukar tapis. Pero kini nga mga butang nagkalain-lain og lasa, apan sa dihang gi-orkestra na og maayo sa tigluto.
ang pagkaon. Butang niya gamay sa kutsara na asin, bitsit nga, tulong ka kutsara, joke lang. Bitsit, dahil nasako lang. Ang nahitabo sa pagkaon, nadulain na. Versikulo 8, naging ikaw magapanalangin sa imo, himo manamo nga motivation. Aron kami makapadali. Kami karon nga adlaw, amo isalin kanimong tanan sa mga dunay tulo ka butang nga akong i-share sa inyo na igsuon. Mahitungod sa gugma sa magaling istoryahan diri sa atong nabasa. No? Isa lang